O karon na magpadayon kita sa ato ang bag-o nga serye nga giuluhan og dili hingpit nga pagtuo. Pagtulun-an kini gikan sa kinabuhi ni Jacob. Ang mensahe nato karon naguluhan og kasamok sa haran. Kasamok sa haran. So kung makahimo kamo sa pagtindog, palihog manindog ta agi pagtawod sa pagbasa sa atong sa Dios. Ug ato kining gihangyo ko kamo nga ato kining dunganan pagbasa. Kining teksto atong gikutlo sa ang Biblia, no? Gikuha nato sa basahon sa Genesis 29 ngadto sa 1 hangtod sa 30. Apan ato lang basahon ang 1 hangtod sa bersikulo 10. Atong dunganan pagbasa mga igsuon. Unya si Jacob mipadayon sa iyang panaw ug miabot sa yuta sa mga tawo sa silangan. Samtang milantaw siya iyang nakita ang usa ka tabay diha sa patag ug didtoy tulo ka panon sa mga karnero nga naglubog duol ini kay gikan ining atabaya gipainom ang mga panon. Ug didtoy usa ka dakong bato sa baba sa atabay ug sa matigom na ang tanang mga panon iligiron sa mga tigbantay sa karnero ang bato gikan sa baba sa atabay ug paimnon nila ang mga karnero. Unya iuli nila ang bato sa dapit diin sa ibabaw sa baba sa atabay. Og si Jacob mingon kanila, mga igsuon ko, taga diin ba kamo? Ug mingon sila, taga Haran kami. Ug siya mingon kanila, nakaila ba kamo kang Laban nga anak ni Nahor? Ug sila mingon, nakaila kami kaniya. Ug siya mingon kanila, maayo ra ba siya? Ug sila mingon, maayo man. Tanawa si Raquel nga iyang anak nagpaingon nganhi uban sa mga karnero. Siya mingon, tanawa, taas pa ang adlaw ug dili pa panahon sa pagpundok sa kahayupan. Paimna ninyo ang mga karnero og lakaw ug pasibsiba sila. Apan sila mingon dili kami makahimo hangtod nga ang kanang mga panon matigom ug ilang maligid ang bato gikan sa ibabaw sa baba sa tabay. Unya maupay pagpainom namo sa mga karnero. Samtang nagsulti pa sila kanila miabot si Raquel uban ang mga karnero sa iyang amahan kay siya mauman ang nagatiman niini. Sa pagkakita ni Jacob kang Raquel ang anak ni Laban nga igsuon sa iyang inahan ug sa mga karnero ni Laban nga igsuon sa iyang inahan, miduol si Jacob ug giligid niya ang bato gikan sa baba sa atabay ug gipainom niya ang panon ni Laban nga igsuon sa iyang inahan. Magampo ta mga igsuon. Langit nun nga amahan balaan nga Dios, salamat Ginoo nga ni ana usab kami. Dinhi sa imong presensya man nga mong gipangayo nga ikaw magpataliwala kanamo. Salamat Ginoo sa dakong pribilehiyo nga imong gihatag kanamo nga sa makausap pa makapamati na usab kami sa imong pagtulon-an pinagi sa imong balaan nga pulong ug nagampo kami o Dios nga ikaw Ginoo Lord God magpataliwala kanamo pinagi sa imong balang espiritu nga maghatag kanamo Ginoo Dios ug kaalam aron among masabtan ang imong mensahe imong ihatag kanamo ning kapunon. Imo usab ko Ginoo Lord God nga mahimo Ginoo nga ngayan Ginoo nga imong tipamaba ug nagampo ako Ginoo Lord God nga mong hinluan nga mo kasing-kasing una-huna ug kala Ginoo Lord God aron makaduol kami karong kahaponon sa imong presensya ug among mataguntaman ang imong katami sa imong gugma ug imong grasya. Dalaygon kamahan sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus among Dios ug manuluwas. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So mao to ang uluhan ini ato ang wali karong kahaponon mao ang kasamok sa haran. So sa atong kinabuhi adunay mga kausaban o panghitabo nga bisan tataw kaayo nga nakita nato ang kamatuoran magpanukko kita og dawat. Dili ba tinuod na, no? Sama sa atong panglawas, edad, kahimtang sa atong panalapi, relasyon, posisyon ug ang dili nato pagdawat sa atong mga kapakyasan sa kinabuhi. Mao na ang dako kayo nga babag nga kita makapadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Lisod himakak ang kamatuoran nga naa sa imuhang atubangan. Kung atong tanawon ang lintunganay nining tanan, wa jud tay laing makita mga igsuon kundi mao kini ang garbo. Garbo sa matag usa. Nagtan-aw ta sa atong kaugalingon kanunay nga dili kita maagrabyado o malupigan sa uban. Sama sa sugilano ni Jacob, ining ato ang atong tun-an karon, atong basahon karon ug istudyuhan sa Genesis 29, daghan ang kamatuoran nga dili niya ikalimod mahitungod kaniya nga misangpot
sa linugdangan sa iyahang gibuhat. Pan makita usab nato nga gipadayag sa Dios ang iyahang pagkamaluluyon ngadto kang Jacob ug ingon man kanato. Kini mo ang bahin sa atong pagatun-an makapaikag ug makalingaw, no? Tungod sa usa ka tawo nga nagdahom nga magpakasal sa usa ka babaye, pandili mao ang babaye nga iyang napakasalan. Ug dili lalim kun musumbali kanato ang atong binuhatan sama ni Jacob. Usa ka limbungan nga nanlimbong sa uban. Ug dili lalim kun ikaw maunay sa imuhang binuhatan. Mao ni nahitabo karon no sa atong sugilanon. Ug sa dili pa ta mo padayon atong balikon ug susi andagan sa mga panghitabo. So una panghitabo dito kini sa panimalay sa Kanaan, no? Sa Genesis 25, 19, 34, 27, 1, 28 hangtod sa 9, mananay natong basa. Ato lang basahon kun unsa kini, no? Una, si Jacob sa ilang balay kauban ang iyang ginikanan, si Isaac ug si Rebeka ang iyang igsuon nga si Esau nga iyang kaluha. Dinhi atong nasayran nga pinaagi sa limbong nakuha ni Jacob ang katungod ni Esau, isip kang magulangan ug ang panalangin gikan ni Isaac nga alang unta ni Esau. Pagsugod pa lang makita na nato kung unsa si Jacob. Tungod ining iyang gibuhat nga paglimbong mahiagom gayud siya sa kapungot sa iyang igsuon nga mo'y nakaaghat nga paadtuon siya sa iyang ginikanan ni Rebeka. Ngadto sa iyang uyuan nga si Laban, nga igsuon usab ni Rebeka didto sa Haran. Mao ni atong makita sa sugilanon ni Jacob. Misugyot si Rebeka nga adto siya mangita og pangasawunon sa balay sa iyang igsuon. Apan luyo ni ana ang gusto usab ni Rebeka nga moadto siya dito sa iyang igsuon aron ilikay siya sa kasuko sa iyang igsuon nga si Esau tungod sa iyang gibuhat. Mao na ang unang makita nato nga panghitabo sa panimalay sa Kanaan nila ni Jacob. Ang ikaduhang panghitabo mao ni ang pagpanaw niya ngadto sa Haran. Makita usab na sa Genesis 28:10 ngadto 22. Dili na lang nato nabasahon. So mao ni ang pagpanaw ni Jacob padulong sa Haran, siya mipahulay sa usa ka lugar nga batuon, no? Nga lugar nga diin siya nakatulog. Ug sa dihang sa iyang pagkatulog, nagdamgo siya og gikahibalag niya ang Dios. Ug dihay usa ka hagdanan ug misaad kaniya ang Dios nga ihatag kaniya ang yuta nga iyang gihigdaan. Ug sa iyang mga kaliwatan, ug dili siya pasagdan o pagabiyaan hangtod nga matuman sa Dios ang iyang saad nga susama usab sa saad nga iyang gihatag kang Abraham ug Isaac. So ni saad ang Dios kang Jacob sa iyang pagkatulog gikatagbo niya ang Dios. Apan hangtod ni ining higayuna ang Dios alang ni Jacob. Dios lamang sa iyang amahan nga si Isaac. Wala siya pagtuo sa Dios tungod kay alang ni Jacob. Usa lamang kini ka idea. Usa lamang ka idea ang Dios. Ug ato kining mapamatud-an sa atong basahon nga bersikulo sa miagi nga mingon si Jacob ngadto ni Isaac. Sa bersikulo Genesis 27:20, portion lang ni atong gibasa busa di nato makita sa screen. Ingon dinhi, ang Ginoo ang imong Dios mao'y nagtabang kanako. Mao ni gisulti ni Jacob ngadto ni Isaac sa dihang nangayo si Isaac og pagkaon. Nahibulong si Isaac nganong dali kay nakabalik. Iyang giingon nga gitabang ang Ginoo nga imong Dios mao'y nagtabang kanako. Ang Ginoo nga imong Dios dili iya. So makita nato dinhi nga kutob lamang sa ba ang paglitok niya sa Dios ni Jacob ug wala siya pagtuo sa mga butang mahitungod sa Dios. Wala kay makita nga angay nato usarang nato ikadaig kang Jacob. Apan karon iya nagayod nga nasinati ang Dios ug siya misanong niini. Atong basahon ang Genesis 28:16. Nagaingon diha. Unya nakamata si Jacob gikan sa iyang pagkatulog mingon, ang Ginoo ani gayod niining dapita ug ako wala mahibalo niini. So nakasangpit, nakalitok siya og pulong Dios, ang Ginoo. Nining higayuna kulang pagayod sa pagtubo nga Kristohanon kay ang iyang pagtuo panakita nato sa kinabuhi ni Jacob nga wala pa mahuman ang Dios kaniya. Sama usab kanato.
Wala pa mahuman ang Dios sa pagpangmuhat o pagpanglihok sa atong kinabuhi. Ang Dios nagpadayon pagbag-o kanato ug gitawag kana sa mga theologian og sanctification o pagbalaan. Gipakamatarong kita sa Dios sa dihang gisurrender nato ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Iya kanang gihimo sa makausa ug dili na kini mawagtang. Once and for all. Iya lamang kini gibuhat ug iya kini gihimo nga kumpleto gayud ug perpekto. Ug iya kini gihimo alang sa tanan nga tinud-anay nga magtuo ni Kristo. Gibuhat kini niya alang ni atong tinud-anay gayud nga magtutuo ni Kristo. Sa dihang gipakamatarong kita sa Dios, ang nahitabo napasaylo kita sa atong mga sala ug gitawag kita nga anak sa Dios. Ingon ni ana ang gibuhat sa Dios kanato, giatagan kita og kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi sa balaang espiritu nga mipuyo kanato ug kining tanan atong hinumduman dili buhat sa tao apan buhat sa Dios. Ang pagkabalaan mahitabo kini sa dihang mutubo kita sa atong relasyon diha ni Kristo ug mahimong susama kaniya. Kini na kinahanglan gayod mga igsoon og atong partisipasyon, dili kita maghulat kanus ani moabot sa atong kinabuhi. Pan kinahanglan do natay buhaton, andam ka og tagana pagpausab sa imong kinabuhi diha sa Dios. Kay ang pagbalaan buhat sa Dios alang kanimo. Buhat sa Dios alang kanato. Ang pagbalaan usab buhat sa Dios diha kanimo ug kanako. So dunay kalainan. Ang pagbalaan buhat sa Dios alang kanimo ug ang pagbalaan usab buhat sa Dios diha kanimo. Dili lang diri kanato apan inside sa sulod. Aduna pay bahin sa atong kinabuhi nga kinahanglan atong ipabag-o sa Dios. Dili ba tinuod na? Daghan pa nga aspeto sa atong kinabuhi nga wala pa gayud nato isurrender ngadto sa Dios. Wala pa siya mohuman kanato. Kung atong basahon sa taga Pilipos 2:13 nag-ingon, kay ang Dios mao ang naglihok diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat alang sa iyang ikahimuot. So walay laeng magpanglihok sa atong kinabuhi kundi ang Dios alang sa iyahang kahimayaan. Gipurma o gibalaan kita sa Dios sama usab ni Jacob. Dinhi ato makita ang pag-abot ni Jacob sa Haran. Mao na ni ang sugilanon. Ang Haran mga igsoon siguro mga 600 miles no o 600 kamilya gikan sa ilahang panimalay. So dito napita, nag-abot ni Jacob, magpuyo siya dito og 20 katuig. So layo-layo gayon ni iyang panaw og tingali iya lang ning gilakaw og mikabat kini og pipila ka bulan una siya na iabot sa maong lugar. Ug miabot siya sa iyang destinasyon sa lugar nga sa atong panahon karon mao ang gitawag nato og habagatang Turkey. So habagatan, no? Kung inyong hinunuban si Rebecca, ang iyang inahan, mao nagsiugda sa plano sa pagpaadto ni Jacob ngadto sa Haran. Haron mo puyo sa iyang uyuan nga si Laban. Pana sa hinungdan o sa tuyo nga para mahalikay siya sa kalagot sa igsuon nga si Esau. Ug samtang tuwa siya didto, giingnan usab siya nga mangita siya og pangasaunon. So adto siya. Nagdahom si Jacob nga ang pag-adto niya sa Haran mao lamang pagpalabay sa panahon ug pagpangita og pasaunon. Panluyo sa iyang kasayuran, ang Dios nagpadala kaniya sa Haran aron makita niya ang matuod niyang kahimtang. Sama kanato, ipadala kita sa Dios sa lugar diin atong masuta ug atong makita kung unsa kadako kakulang sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Dios. Usa kini dinhi sa atong iglesia, gidala kita dinhi sa Dios aron makapamati sa iyahang balaan nga pulong ug makakutlo og pagtulon-an og atong makita kung unsa kadako ang kulang sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad nato sa Dios. Dili ba? Tinuod na. Ang nahitabo nga adunay bahin nga wala makita ni Jacob mahitungod siyang kaugalingon nga kinahanglan gayud nga iyang atubangon. Usahay kita maigsuon na hibalo na gyud ta nga mauna na atong giatubang apan mulikay gyud ta, mo deny ta aron dili ginato kini maatubang
ug ato gayud kining pasagdan lang nga mulamay na. Diha na sa grabe na nato nga kahimtang una pa nato siya taglon. Lisod kaayo. So dinhi sa ikatulong panghitabo adunay duha ka hugna. So ang unang hugna mao ni ang nahitabo gitagbo ni Jacob si Raquel. So atong basahon sa Genesis 29:1 ngadto sa 3 ningon dinhi. Unya si Jacob ipadayon siyang panaw miabot sa yuta sa mga tao sa silangan. Samtang milantaw siya ayang nakita ang usa ka atabay diha sa patag ug didtoy tulo ka panon sa mga karnero nga naglubog. Duol nini kay gikan ining atabaya gipainom mga panon ug didtoy usa ka dakong bato sa baba sa atabay. Ug sa matigom na ang mga tanang panon ligiron sa mga tigbantay ang karnero. Sa karnero ang bato gikan sa baba sa atabay ug paimno nila ang mga karnero. Unya iuli nila ang bato sa dapit diin sa ibabaw sa atabay, baba sa atabay. Sumao ni naabtan. Iyang naabtan ang pundok sa mga magbalantay sa karnero sa gikan sa iyang pagpanaw, naabot siya sa lugar nga iyang agtuan. Haduol sa atabay uban sa ilang mga karnero aron paimnon og tubig. Apan nagkinahanglan og duha o tulo ka tawo nga musibog sa dakong bato nga gitabon sa atabay. Mao nga magpaabot sila sa ilang mga kauban aron musibog sa dakong bato. Sa bersikulo nga atong gibasa, nagingon din nga maghulat sila sa kauban mga tigbantay kay dili ni makaya, dili mahimo sa usa ka tawo ang maong bato nga isibog nila aron maabli ang atabay ug mapainom ang mga karnero. So sa Genesis 29:4-8 so nagingon og si Jacob mingon kanila, mga igsuon taga-diin ba kamo? Ug mingon sila tagaharan kami. O siya mingon kanila, nakaila ba kamo kang Laban nga anak ni Nahor? O sila mingon, nakaila kami kaniya. Siya mingon kanila, maayo ra ba siya? O sila mingon, maayo man. Nya tanawa si Raquel nga iyang anak, nagpaingon nganhi uban sa mga karnero. Mingon siya, tanawa, taas pa ang adlaw ug dili pa panahon sa pagpundok sa kayupan. Paimna ninyo ang mga karnero og lakaw o pasibsiba sila. Apan sila mingon, dili kami makahimo hangtod nga ang tanang mga panon matigom ug ilang maligid ang bato gikan sa ibabaw sa baba sa atabay. Unya mao pay pagpainom namo sa mga karnero. Sa bersikulo 8 maigsoon nato makita dinha nga ningon sila dili sila makahimo sa pagsibog sa maong bato hangtod dili mo abot umatigom ang mga tao ug mga magbalantay sa karnero. So makita nato dako gid ni siya nga bato. Dili basta-basta sibog, no? Sa dihang ato makita dinhi. Sa atong gibasa, sa dihang gitudlo sa mga magbalantay sa karnero ni Jacob si Raquel, iyang giingnan sila nga paimnon ang ilang mga karnero gitugway pagbalik. Gingon dinhi. Bersikulo 7, siya mingon, tanawa, taas pa ang adlaw ug dili pa panahon sa pagpundok sa kahayupan. Paimna ninyo ang mga karnero ug lakaw ug pasibsiba sila. So ngano nakasulti man si Jacob ni ana? Atong nakita dinhi nga gingon niya nga itugway pagbalik inyong karnero ug paimna. Daw sa gusto ni Jacob nga manlakaw ang mga magbalantay sa karnero. Sa diyang gitudlo sa mga magbalantay sa karnero nga naa si Raquel nagpadulong ani. Unsay ang gingon? Sayo pa kayo na inyong pasibsiba, paimnon ang karnero. Ibalik na ngadto dito sa pasibsiba usa ninyo. Ambot pasabot niya nga. Sibat sa mo kay naas Raquel. Murag ingon ana ang dagan sa istorya di siya pa istorbo. So ang atong makita ang taktika kini ni Jacob pero wala mo salir. Murag gusto siya nga masulo siguro si Raquel. Nakakita siguro gid siya og nindot kay talan-awon mo naging na panlakaw sa mo. Mura bitaw na sa una kana bitaw sa ulitaw pa sila, no? Nagani manghod magsisuroy-suroy din nga dong palit dito chocolates tindahan ha. Ay sagbalik dito katawgon hay nana bitaw kay ron ay chance ba. Mo ni gihimo ni Jacob karon. Pagkakita niya ni Raquel ingon siya nga gitudlo man sa mga magbalantay ingon siya nga sige, panlakaw sa mo dito, paimnan yung mga karnero, ibalik ninyo na sibsibanan, pasibsiba sa. Pero waman mo salir ang iyang kuan. Sa una pa dahil nga diskarte, mo nagisunod sa uban ron.
So Genesis 29 ngadto sa 10 ningon samtang nagsulti pa siya kanila, niabot si Raquel uban ang mga karnero sa iyang amahan. Kay siya mauman ang nagatiman niini. Sa pagkakita ni Jacob kang Raquel nga anak ni Laban nga igsuon siyang inahan, ug sa mga karnero ni Laban nga igsuon siyang inahan, miduol si Jacob ug giligid niya ang bato gikan sa baba sa atabay ug gipainom niya ang panon ni Laban nga igsuon sa iyang inahan. Unsay gihimo niya? Sa pag-abot ni Raquel, pagkakita niya ni Raquel, unsay gihimo ni Jacob? Giirog niya ang bato. Wow. Sa atong istoryahan dinhi sa mong sugilanon nga dili ni makaya o tulo ka tawo pag isibog, mao taw mga magblantay sa karniro. Naghulat silang mga kauban. Pero dinhi pagkakita ni Jacob ni Raquel, nagpadulong gisibog niya sirang usa. Ambot lang wa ba magsakit ang hawak ato. Gisibog niya o kalit, gisibog niya ang bato haron lang magpainom sa mga karniro ni Laban nga igsuon siyang inahan. Mao ni ang gihimo kay wala man muobra iyang plano pagpalakaw sa mga magbalantay sa karniro, iyan na lang gitulod ang bato nga tabon sa atabay nga dili gyud matukmod sa usa ka tawo ug iyang gipainom mga karniro aron dili na mo painom si Raquel niini. So na siya gibuhat. So atong tanawon sa Genesis 29:11 ang Biblia, no? Ang nahitabo nga wala damha. Unya si Jacob mihalok kang Raquel ug mihilak og kusog. Siguro og naapa man ang magbalantay sa karnero nahibulong sila ano man nga nihalok siya unya mihilak og kusog. Lain siguro nasud na ni sa mga karnero no, dili karnero day ang tao. Pero dili na mao ang paut gipasabot ni mga igsoon. Ang paghalok ni Jacob ni Raquel usa kadto sa ilang pamaagi sa unang panahon sa pagtimbaya ilabi na sa ilang unang panagkita sa ilang mga paryente. Abi-abi to biso-biso. Tungod kay primero pa nilang nagkita. So atong masayran dinhi nga ang kahulugan sa pangalan ni Raquel mao ang Ew. E-W-E. Ew. O babaeng karnero. Mo na gipasabot niya na, no? Ew. So sa Genesis 29, 12 ug 13, si Jacob misugilon kay Raquel nga siya mao ang kadugo sa iyang amahan nga amahan nga siya mao ang anak ni Rebecca. So nisulti siya. Ug midagan si Raquel ug misugilon nini ngadto sa iyang amahan. Sa pagkadungog ni Laban sa balita may tungod kang Jacob, anak sa iyang igsuon nga babae, midagan siya aron sa pagsugat kanila o kaniya. Ug gigakos niya si Jacob ug gihagkan ug gidala niya sa iyang balay. Ug si Jacob misugilon kang Laban sa tanan na hitabo. So unsay atong nakita dito ni gihimo ni Jacob ngadto ni Raquel. So sama usab nga gibuhat sa amahan ni Raquel nga si Laban ngadto kaniya. So igo kining gihimo kini nila pinaagi kini sa pagtimbaya, no? Mao ni pagtimbaya sa unang panahon. Ambot lang og buhaton wala siguro ni karon kay basin masuko. So gikatagbo ni Jacob ang iyang kabanay nga wala pasukan niya makita. Si Laban nga igsuon sa iyang inahan ug iyang igagaw nga si Raquel ug Leah ug ang uban nga iyang kabanay. Ang nahitabo mga igsoon nagpuyo si Jacob sa balay ni Laban sulod sa usa ka bulan. Gikan sa iyang pag-abot ug siya nitabang pag-atiman sa mga karniro. So samtang siya nagtrabaho silang Laban sulod sa usa ka bulan milawong pag-ayo ang iyang gugman ni Raquel. Sa una niyang pagkita, diha na nagsugod kini hantod nga nagpuyo siya usa ka bulan ni samot kalawom ang iyahang pagtan-aw o paghigugma ni Raquel. Atong tanawon sa Genesis 29:14-15 ningon dinhi. Ug si Laban mingon kaniya sa pagkatinuod, ikaw akong bukog ug akong unod. Ug si Jacob mipuyo usa ka bulan uban kaniya. Bersikulo 15, unya si Laban mingon kang Jacob, tungod kay ikaw akong kadugo, angay badiay nga ikaw mag-alagad kanako nga walay bayad. Sulti ako kung unsa ang imong suhol. So dinhi nato makita kung unsay tuyo gayud ni Jacob. Usa sa iyang nakita. So sa katapusan sa bulan, nangutana si Laban ni Jacob kung pila ang gusto niya nga ipasuhol sa iyang pagtrabaho.
Sa Genesis 24 atong makita kung unsa nga klase si Laban, no? Unsa nga klase nga tao si Laban. Siya usa ka batid ug maalamon, lumo siya musulti, hinay siya, soft spoken, apan maigmat nga negosyador. So doon na say tinaguan ni si Laban nga medyo marunong yun, umaro sa ato, no? So balik ta sa suglanon. Pangutana, giunsa pagsanong ni Jacob ang imbitasyon katong ingon ni Laban kung pila ang iyang suhol o gusto nga suhol. So atong makita dinhi sa Genesis 29:16 ngadto 19. Ningon dinhi og si Laban adunay duha ka anak nga babae nga ang ngalan sa magulang mao si Leah ug ang ngalan sa manghod mao si Raquel. Ang mga mata ni Leah malumo apan si Raquel maanyag ug madanihon. Ug si Jacob nahigugma kang Raquel ug mingon siya, sulod sa 7 ka tuig ako mag-alagad kanimo alang kang Raquel nga imong kamanghuran anak. Ug mingon si Laban, maayo pa nga siya akong ihatag kanimo kaysa ihatag nako siya sa laing tao. Puyo ban kanako. So nakita dinhi ang tuyo gibungat na gyud ni Jacob ang iyang tuyo ngadto ni Laban nga mao ang mga sawa siya ni Raquel. Ug iyang serbisyuhan og 7 ka tuig. So si Jacob nga anak ni Isaac usa ka adunahan ug bahandianon. Misugot lang nga motrabaho ni Laban sulod sa 7 ka tuig nga libre. Ngano man? Siyempre, bisan pag wala siya sweldo, gipapuyo siya dito, nga gipakaon sad. Aron lang maminyo siya ni Raquel, mao na ang tumo og tuyo niya. Mao na nga sa iyahang tinguha nga iyang makabuot o makuha si Raquel, andam siya kuna iyang gipakita, gipabilib si Raquel nga iya gisibog ang dako kang bato dito sa atabay nga siyang usa, andam usab siya og tagana pagsibog sa langit ug sa yuta basta iya lang maangkon si Raquel. Grabe ang desire ni Jacob, no? So kung atong tan-awon dinhi, atong unanaon kuno nga sulod sa 7 ka tuig nagpuyo si Jacob sa balay ni Laban tingali wala siya makakita og lain nga mas matahom ug maanyag nga babae labaw pa ni Raquel. Na-focus ra ang iyahang pagtan-aw. So makita nato ang kinabuhi o mismo si Jacob puro ra gyud kaugalingon niya iyang gitan-aw. Sa ato pa sa mata ni Jacob si Raquel ang pinakagwapa sa tanang babae sa Haran. Tiyaw mo na. Kung mao'y magdaghan jutay. Usa kini sa daghan nga mga balaknon nga bersikulo sa Biblia nga atong mabasa. Atong tan-awon dinhi sa Genesis 29:20. Ningon dinhi, busa si Jacob nag-alagad sulod sa 7 ka tuig alang kang Raquel ug kini daw pipila lamang kadlaw tungod sa iyang gugma alang kaniya. So ang 7 ka tuig nga pag-alagad niya dito, ang unang 7 ka tuig daw adlaw lang, pipila lang ka adlaw alang kaniya. Tungod sa iyang interest ngadto ni Raquel, tungod sa iyang personal nga katuyuan ngadto ni Raquel. So kung atong tan-awon, mao kini ang usa sa mga tudling nga atong gibasa sa kasulatan nga wala gayud mahisguti ang Dios. Dili ba? Gikan pas pagsugod nato pagbasa. Gingon dinhi sa kasulatan nga wala gayud mahisguti ang Dios. Mao kini ang nagsilbi nga makita nato nga main karakter sa atong sugilanon ug nagpasiugda sa tanan. Luyo sa eksena. Pan ang Dios wala gayod sa eksena. Wala gayod mahisguti sa unang 30 ka bersikulo. So atong timanan nga adunay susama nga sugilanon nga atong makita sa kapitulo 24 nga susama ang mga panghitabo sa kapitulo 29, no? Kung atong natiman-an, kung inyo nabasahan, kung inyo natiman-an na hibaluan pa, nga sa 24, kapitulo 24 nagpadala si Abraham. Sa iyang ulipon aron pagpangita og pangasawunon. Si Abraham pangasawunon sa iyang anak nga si Isaac nga amahan ni Jacob. Duha ka sugilanon, duha ka tawo nga nangitag pangasawunon, susama ang tuyo, susama ang giagian, susama ang lugar nga giadtuan nga mao ang Haran, susama nga atabay di nagtagbo ang duha ka umaabot nga pangasawunon. Ang duha ang ulipon ni Abraham ug si Isaac giimbitar sa balay ni Haran, giimbitar sa balay sa Haran
nilaban. Sa katapusan nakuha nila ang ilang tuyo nga mao ang babay nga ilang pakaslan. Susama ang mga panghitabo. Dili kini sulagma. Dili kani tsamba. Dili kani swerte. Kini pagbuot sa Dios. Mahitabo usab kini sa atong kinabuhi nga adunay tao nga susama sa panghitabo sa atong kinabuhi nga pareha ang panagtagbo, pareha ang nahitabo apan usa lamang ang tumong ug tuyo. Kini gibuhat ug gituyo sa Dios aron kita masayod nga siya gayud ang nagkontrol sa ato ang kinabuhi. Apan adunay dako nga diferensya atong makita sa unang sugilanon sa 24 Genesis. Kung atong mabasa sa 24 ang mga tao naminaw sa Dios, nagampo sa Dios, namati ug nagsimba ug aduna gayud sila'y pagtagad sa Dios. Sama sa gibuhat sa mga ulipo ni Abraham. Wala kini mahitabo dinhi sa panahon ni Jacob. Sa nahisgutan nato sa miagi mahitungod sa damgo ni Jacob, daw adunay pagkabag-o sa iyang espirituhanong kinabuhi. Apan karon atong makita nga aduna pay dako gayud nga trabahoon ang Dios. Aduna pay kadakong kalambuan nga kinahanglan nga mahitabo sa kinabuhi ni Jacob aron makailas siya sa tinud-anay gayud nga Dios. So si Jacob nagpadayon sa pagdawat sa grasya sa Dios. Bisan luyo sa iyang kahimtang sa atong nabasa unsa siya nga klase sa tao apan nagpadayon siya pagdawat sa grasya sa Dios. Si Raquel usa ka kugihan ug maanyag nga magbalantay sa karniro. Diin ang uban nga mga lalaki nga magbalantay sa karniro nangandoy usab nga makaangko ni Raquel, mapansin ni Raquel, pankalit miabot ang limbungan. Nga maong nakaangkon sa matahom ug maanyag nga si Raquel. Makaingon sa ta, di man angay siya sa pabor, dili angay siya sa pabor. Pero atong makita dinhi nga luyo sa iyang gihimo, sa iyang kinabuhi, nagpakita ang Dios sa iyang kamaayo, sa iyang kamaluluyon. No? Wala si Jacob nini maong pagampo. Nakita og nadungog lang niya ang kahibulungang saad sa Dios katong nagdamgo siya. Ug gigiyahan siya sa Dios sa saktong lugar. Ang mensahe ni mga igsuon nga dili kita mawad-an og paglaom ug ayaw tan-awa ang inyong kaugalingon nga hamtong na diha sa pagtuo sa Dios. Tungod kay ang Dios wala pa mahuman kanato. Nakablaga niya ang matahom nga binuhat ug nakabaton siya ug iyang matawag nga puloy-anan. Bisan ingon niadto si Jacob apan gihatag kini niya sa Dios. Atong makita nga bisan ang kasagaran nga mga panghitabo sa kinabuhi o ang dili kasagaran nga panalangin sa Dios kining tanan ihatag kanato sa Dios. Tungod kay iya kining pagbuot. So atong hinumduman nga magampo kita sa Dios diha sa ato ang mga sugilanon. Aduna kitay tagsa-tagsa ka mga sugilanon sa atong kinabuhi. Apan ang importante mga igsuon nga atong hinumduman nga magampo kita sa Dios diha sa ato ang mga sugilanon. Atong ituboy sa Dios ang tanan. Ang dako nga kalainan sa sugilanon sa Genesis 24 o sa Genesis 29, usa lamang. Ang kalainan ini sa atong makita, mao lamang ang Dios. Sa sugilanon sa 24, nagampo, nagsimba, nagdaig, apan sa 29, walay Dios nga gimensyon. So kung atong makita ang dakong kalainan, way lain ang Dios. Sama sa atong kinabuhi, way kalainan ang atong kinabuhi sa kinabuhi ni Jacob. Kay usahay makalimot kita sa Dios. Makalimot kita nga adunay Dios nga labing gamhanan nga mo'y nagunit ug nagbuot sa atong kinabuhi. Mao kini magtudlo kanato nga bisan maayo og dili. Maayo ang atong sagubangon sa kinabuhi hinumdumi. Nga ang mga kamot sa Dios nagpanglihok sa atong kinabuhi. Sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Ug pinaagi sa pagpasalamat. Kung aduna kitay mapasalamaton nga kasing-kasing, masinati nato ang kasayuran mahitungod sa Dios. Bisan pa sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Jacob, ang Dios nasayod ng daan sa sangputanan. Makita nato mga igsoon nga usahay sa ato lang tawhanon nga pagtan-aw nga dili angayan gayud si Jacob sa panalangin sa Dios. Apan mahigugmaon og maluluyon ang Dios. So pagtulunan atong makutlo. Tungod ang Dios kanunay nagauban kanato, kinahanglan magampo kita kaniya diha sa ato ang sugilanon. So sa bisan unsang panghitabo, kahimtang takna o higayon, sa bisan unsang panahon, maayo man o dili ang dagan sa atong kinabuhi. Wala gayoy bisang usa ka tawo
nga wala magkinahanglan sa Dios. Usa kini kakamatuoran nganong ania kita dinhi. Kinahanglan kita sa Dios. So atong makita dinhi ang unang hugna sa ikatulong panghitabo. Gitagbo ni Jacob si Raquel ang panghitabo sa daan natong nabasa. Sa una, moari kita sa ikaduha, matud pa sa ikaduha. Ang isyu sa ilang kasal. Sa una, gitagbo ni Jacob si Raquel. Ang ikaduha, ang isyu sa kasal. Genesis 29, 21, 22, gikan sa Biblia, unya ningon si Jacob, mingon kang Laban, ihatag kanako ang akong asawa aron ako mosulod ngadto kaniya, kay natuman na ang akong mga adlaw. Busa si Laban nagpatigom sa tanang mga tawo ni atong dapita og naghikay siya og usa ka kumbira. So sa ato pa pag-ingon ni Jacob ni Laban nga ako lang kuhaon akong asawa. Pero nining tungura ang iyang gihuna-una mao gid si Raquel. Ug tangkod nga 7 ka tuig gipangayo ni Jacob si Raquel kang Laban tungod kay natapos na ang panahon sa iyang pag-alagad ni Laban alang kang Raquel. Ug nakita dinhi nga kun unsay naa sa kasing-kasing ni Jacob sa maong prangka niya nga paghangyo, dili na niya madawat ang iyang kahimtang tungod kay nag-alintabo na gayod ang iyang gibati ngadto ni Raquel. Sulod sa 7 ka tuig nga iyang gisaad nga mag-alagad siya ngadto ni Laban, iya nang gipangayo kay ni tangkod na nga 7 ka tuig. So kung atong naon ang pagkadili hingkod sa iyang reaksyon ngadto ni Raquel, ang tanan niyang paglaom anaan ni Raquel. Nahimo siyang agresibo tungod ni Raquel. Tungod sa kapakyasan siyang kinabuhi na lansang kinidinhi ang iyang paglaom sa katumanan sa iyang kaminyoon sa diyang nakita niya si Raquel. Nagtuo si Jacob nga mao na ni ang iyang kalipay nga gipangita. So makita nato dinhi adunay magulang si Raquel nga mao si Leah. So dili siya matahom sama kang Raquel. Matod pa sa atong nabasa. So tanaw nato sa Genesis 29:17. Ningon dinhi ang mga mata ni Leah malumo apan si Raquel maanyag ug madanihon. Mata ra may gimension dinis kang Leah. So sa ato pa ang mata ra gyud maka-attract siguro ani, no? Wala gyud siguro makita sa sa iyang mao na lisod paghubad ang lagway ni Leah, no? Diin atong makumpara nga si Leah ordinaryo ra gyud kaayo nga tan-awon. Og si Raquel kun dunay makatan-aw, kun tan-aw nila makapahingangha sa mutan-aw. Ang pasabot sa ngalan ni Raquel mao ang EWE, o babayeng karnero. Ug aduna usay kahulugan ang ngalan ni Leah. Ang kahulugan sa ngalan ni Leah mao ang baka, cow. Baka, karnero, baka. So sa ato makita pa nato nga ang karnero nindot ang baka nindot gyapon. So mao ni ang kalainan sa paghulagway nila ni Leah ug ni Raquel. Ang sigurado nga kaslon si Raquel ug Jacob pan adunay laing plano si Laban ang iyang imahan. So nakita dinhi nga niabot nag 7 ka tuig makuha na ni Jacob ang iyang gipangayo ngadto ni Laban, giserbisyuhan nag 7 ka tuig si Raquel. Say mahimo niyang asawa. Apan dunay laing plano si Laban atong tan-awon. So sa Genesis 29:22 ningon dinhi busa si Laban nagpatigom sa tanang mga tawo ni atong dapita ug naghikay siya og usa ka kumbira. So kun sa panahon nga mingon sila nga aduna sila kumbira, ang number 1 gyud ani nga giandam nila kani yung alak o bino o ilimnon nga makahubog. So sama ra kini sa tubig niadtong panahon na. Walay limit, no? Mao ni ang giandam niya nga kumbira. Gitakda ni Laban ang kasal ug sila nagsilibrar ug naghudyaka uban sa mga giimbitar. Anaa mga ilimnon nga makahubog adunay selebrasyon nga hitabo ug ang sunod nga nahitabo atong makita dinhi sa Genesis 29:23-24. Apan sa pagkagabi mao na ni ang plano ni Laban. Apan sa pagkagabi gikuha ni Laban si Leah nga iyang anak ug iyang gidala ngadto kang Jacob. Ug siya midulog ang Leah. O gihatag ni Laban ang iyang ulipon nga babae nga si Silpa ngadto kang Leah nga ayang anak ingon nga iyang sulugoon. So unsa may nakita ninyo? 7 ka tuig nga nagantos, nagalagad si Jacob ngadto ni Laban alang ni Raquel. Pero unsa kinsa may gihatag ni Laban ngadto kaniya? Si Leah.
Ngano man nga wala man makabantay si Jacob. Hubog. Nagsilibral sila tibok adlaw niya pagkagabi siguro di na maklaro hanap na yang pananaw. Unya gihatag ni Laban ang si Leah imbis si Raquel ang ihatod, si Leah ang gihatag. So atong makita tungod sa kahubog ni Jacob wala siya masayod sa sunod nga panghitabo. Mao na nga tambag nako kanang kusog mo inom. Ibahog na lang, no? Kay makadaot na. Miabot ang kabuntagon og medyo nahuwasan siya sa iyang kahubog. Nahuwasan na siya. Og nawala na ang hangover sa iyang giinom. Thrilling kayo, no? Buntag na. Nya unsay gihimo? Sa iyang pagligid, pagtan-aw niya sa iyang tupad ang iyang nakita. Kani ang ngalan ni Leah kaw man ni baka man no? Unya si Raquel iw, babae nga karniro, iw ug kaw. So sa iyang paglingi, iyang nakita, kinsa may nakita, si Leah ang iyang nakita. Nga naa sa iyang tupad og dili si Raquel nga iyang giserbisyuhan og 7 ka tuig. Siguro nakaingon si Jacob, holy cow, ew, di mao. Dili mao si Leah man di man ni mao akong gipangayo. Holy cow. Bitaw. Gakra na pa kabtik ra na sunahon na. So dili sa Genesis 29 makita na to 25-27 og sa pagkabuntag na nakita niya nga si Leah di ay. Si Leah gyud wa gilain. Og mingon siya kang Laban, unsa kining imong gibuhat kanako? Wala ba ako mag-alagad kanimo alang kang Raquel? Ngano nga gilimbungan man nimo ako? Og si Laban mingon, dili batasan namo ang paghatag sa manghod sa dili pa ang magulang. Pamilyar kayo no? Ang katungod sa magulang. So tapusa ang simana alang niining usa ug ihatag usab namo kanimo ang usa alang sa imong pag-alagad kanako ug lain pang 7 ka tuig. Wow. Isumbalik na ni Jacob ang iyahang sala ug iyang binuhatan. Imbis siya mo biktima pinagi sa paglimbong karon siya ang biktima sa pagpanglimbong. Kalit na hana o maayong panghitabo sama sa kakalit usab sa pag-abot ni ini. Mao kini ang natala sa mga hitabo. Una, iyang giilad ang iyang amahan nga hapit na mabuta sulod sa tulda. Ug sa sulod sa tulda usab siya nailad diha sa kagabion sa diyang nabutaan siya sa alak. Diha sa lawas nung kaibog ug sa iyang gugma. Ang ikaduha, gipili niya ang manghod nga si Raquel kaysa magulang. Iyang gikuha ang katungod sa pagkamagulang ni Esau pinaagi sa limbong. Karon ang nahitabo iyang hatagan og pagtahod ang katungod ni Leah isip magulang ni Raquel nga mag-una og minyo kaysa manghod. Naunay siya. Ang iyang gihimo isumalik na gayon ni Jacob karon. Ang ikatulo, sa dihang mireklamo siya ni Laban sa nahitabo mingon siya, nganong gilimbungan mo ako? Pamilyar no sa nagi. Susama kini nga mga pulong nga gisulti ni Esau ngadto kaniya sa dihang gilimbungan niya siya sa makaduha kay gayon. Unsa gingon ni Esau ngadto kaniya? Nganong gilimbungan mo ako? Karon si Jacob unsa gingon niya ngadto ni Laban? Nganong gilimbungan mo ako? Baos-baos lang. Di ba? Misumbalik ang Jacob ang iyang binuhatan. Atong tan-awon sa Genesis 29:28-30, gibuhat kini ni Jacob ug gitapos ang iyang simana ug gihatag ni Laban kaniya si Raquel nga iyang anak ingon nga asawa. Ug gihatag ni Laban kang Raquel ang iyang anak kasi kang Raquel nga iyang anak si Bilha nga iyang ulipon ingon nga iyang sulugoon. Busa siya midulog usab kang Raquel ug gigugma niya si Raquel labaw pa kang Leah ug nag-alagad kang Laban ug lain pang 7 ka tuig. Kung inyong nahinumduman sa atong gibasa ganiha nga ang 7 ka tuig ni Jacob nga pag-alagad ni Laban tungod kay gusto siyang makabot o maangkon si Raquel daw sama lang sa pipila ka adlaw. Tungod kay sayang kay guwaos si Raquel gud iyang giserbisyuhan apan ang pagkahuman pag-abot tangkot sa 7 ka tuig. Holy cow. Dili si Raquel ang iyang nadawat kundi si Leah. So atong makita dinhi ang magserbisyo na usab siya laing 7 ka tuig, no? Sigurado gayon nga dili kini sama sa lain pang 7 ka tuig nga miagi kaniya. Bugat kini. So ang sugilano ni Jacob mitapos diha sa pagkabaton og duha ka asawa, no?
Managsuon pagyud. Panpabor siya sa usa ug dili sa usa. So 7 ka tuig taas kayo nga panahon para makahinuklog sa sayop niyang binuhatan. Naa siya lain pang 7 ka tuig gihatag sa Dios kaniya aron iyang makita ug unsa ang resulta sa iyang mga binuhatan. So kini ang pagtulun-an. Sa atong pagabuhaton kasagmuyo ug kahigawad lang ang sunod nga atong makutlo o sunod mahitabo kung ikaw mangita og katagbawan diha sa sayop nga butang. Kung ang atong katagbawan mga igsoon atong i-focus diha sa usa ka butang nga ato ang gi-desire sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing nga atong ibutang sa atong nuna nga kung ako nang makuha, ako gayud matagbaw, malipay ug makabaton ako kalinaw sa akong kinabuhi. Sayop kana mga igsoon. No? Tungod kay ang makahatag natog kalinaw katagbawan mao lamang ang Dios ug wala ni lain. Matod pa sa Galacia, taga Galacia City, ayaw kamo paglimbong, ang Dios dili kabugal-bugalan. Kay bisan unsay ipuga sa tao, mausab kana ang iyang anihon. So sa ato pa og dili ta mamati, dili sa ta makasabot. Wala din ni apil diri, lain ni. Duka-duka magud ta. So ayaw kamo paglimbong kay Dios dili kabugal-bugalan kay bisan unsay ipuga sa tao, mausab kana ang inyong anihon. Mao ni siya ang biblical gyud, no? Nga mahitabo kun unsay atong buhaton, mao atong anihon. Mao kini ang kamatuoran nga dili gayud nato ikalimod. Unsa nga liso ang imong gitanom, mausab ang imong anihon. So gidala sa Dios si Jacob sa Haran aron makita niya ang iyang kaugalingon. Gatanom siya og liso sa limbong, ni ani siya og panglimbong. Layo agidad-an para lang siya makamatngon. Tungod kay gilimbungan siya sa uban, giilad na iyang igsuon nga si Esau, giilad niya ang amahan nga si Isaac, ug karon giilad usab siya sa iyang uyuan nga si Laban. Ang epekto niining maong paglimbong dili lamang kaniya ngadto usab ni Leah ug ni Raquel. Unsa may nagpaluyo niining tanang panghitabo sa ilang kinabuhi. Wala kita masayod tungod kay ang Dios lamang ang maguna kanato ug siya ang nasayod sa tanan. Naguba ang kasing-kasing ni Leah sa pagsalikway ni Jacob. Bisan unsa pa ang imong kultura, bisan asa ta, bisan kinsa ka, wala gayoy makauyon ug mahimuot kun ikaw isalikway. Dili kita malipay na anak mga igsuon, bisag gamay lang istorya, makabati ka nga ikaw gisalikway, rejected ka, dili gyud ikaw mahimuot, wala siguro imong katawa kung i-reject ka sa imong isikatawo. Dili usab lalim para ni Leah nga human sa ilang kaminyoon, muadto ang iyang bana ngadto sa laing babae ug magminyo. Kisa may nahitabuan dinhi. Ngingon ana. Ilan na lang to, ayon lang iabot dinhi. After 1 week o paghuman sa kasimana, naminyo og lain ang iyang bana. So unsa may nahitabo? Ang iyang giminyoan ang igsuon pa gyud, mismong igsuon. Sakit kayo yamot batio na, mao na may tabo. Apan aduna usay gikatampo, no? Aduna usab siya gikatampo tungod kay nasayod siya nga si Raquel. Si Leah atong giingon dinhi. Si Raquel ang gipangayo ni Jacob nga minyoan nganong nisugot man si Leah sa sugyot sa iyang umahan nga si Laban nga siya ang mupuli sa lugar ni Raquel. Ang pangutana ni tradisyon ba ang hinungdan o do na gyud siya gitago nga pagbati ngadto ni Jacob. Ngano ni sugot man siya? Hibalom gyud siya. Gibayra nig 7 ka tuig, serbisyuhan nig 4 ka tuig. Pag abot sa 7 ka tuig, siya ang nipuli. Tungod sa sugyot sa iyang amahan. So ato makita dinhi nga aduna usay gikatampo tungod kay nasayod siya nga si Raquel mao gipangayo ni Jacob. Sa bahin usab ni Raquel, atong tan-awon ang bahin ni Raquel. Sulod sa 7 ka tuig nga nagalagad si Jacob sa iyang amahan nga si Laban alang sa iyang kaminyoon, siguro aduna na sila daghang plano. Sama ra gud sa atoa dinhi. During sa engagement naagi tay mga plano, mag-istorya ta unsa atong buhaton pohon, unsa atong buhaton sa kasal, no? Sigurado aduna sila plano sa maabot. Ug milambo usab ang ilang relasyon ug gugma sa usag-usa. Apan takulahaw lamang ang imong hinigugma giilog sa uban sa adlaw pagayod sa imong kaminyoon ug labaw sa tanan ang nag-ilog ang imong igsuon. Dili lalim. Dili kini lalim sa lugar ni Raquel.
Kining maong paglimbong nakamugna na kini ug kaligot-got sa managsuon. Sa bahin usab samahan atong tan-awon unsay nagikatampo ani ni Laban. Sa bahin ni Laban nganong iya kining gibuhat. Unsa may iyang katarungan, unsa may iyang tumong og tuyo nganong iya ning gihimo. Atong makita siguro nga nakita niya ang pabor. Nakita niya ang pabor nga si Jacob mo serbisyo na usab niya og 7 ka tuig. Tungod kay giserbisyuhan nag 7 ka tuig si Raquel, nya si Leah ang iyang gihatag. Kay og si Leah maulahi din agid mo serbisyo sa Jacob muli sila. So giuna man hatag si Leah, napugos na gyud si Jacob nga another o lain na usab nga 7 ka tuig nga serbisyuhan niya aron makuha niya si Raquel, no? Mao ni ang nahitabo nini ang gikatampo usab ni Laban. Iyang nakita nga sa 7 ka tuig ini panghitabo aduna gyud siya maani. Napagan lang sila si Leah ug si Raquel sa sayop nilang binuhatan sa pagpanglimbong. Napagan lang yung taon ni duha. Pero sa ako nang gingon doon na sa sila ikatampo, no? Anong nisugot ug anong nagpailog. So, unsay imong gitanom, mausab ang imong anihon. Kung aduna may susama kanato dinhi, hinumdumi. Nga walay lain mabasol kun dili ang ato aragyo nga kaugalingon. Dili ka katukmod sa lain, dili ka katudlo sa lain, dili ka kabasol sa lain tungod kay ang desisyon ato o imo. Dili kita kanunay nga makamatngon sa ato ang kasing-kasing sa atong sala. Mga kahadlok o kasakitan o kalisdanan nga mao'y makapahigmata kanato sa kamatuoran aron lamang kita makamatngon. Mahitabo kini kanato una pa kita makamatngon sa sayop natong binuhatan. Dili gayud masabtan ni Jacob kun unsa siya nga pagkatao hangtod nga iyang nakatagbo si Laban. Sa ilang panahon, sa ilang panimalay siya ang nangilad, pag-abot niya diri sa Haran siya ang giilad. Diha na niya masabtan kun unsa di ay kapait sa mailad ug unsa di ay ang mahitabo sa mangingilad. Dili na batasan nga ihatag pag-una ang manghod sa dili pa ang magulang sa iyang nabati. Dili, matud pa ni Laban, dili na batasan nga ihatag pag-una ang manghod sa dili pa ang magulang. So mapicture niya, mao ni nahitabo didto sa Beersheba, sa ilang lugar. Diin nga iyang gikuha ang katungod sa magulang. Pinaagi lamang sa usa ka panaksan nga sabaw. So ikaw lamang makatino, ikaw lamang maka-determine, no? Sa kalidad sa imuhang ugma pinaagi sa liso nga imong gitanom karon. Walay lain ana, maka-determine ana kita ra. Unsay atong gihimo karon, mao nay may tabo ugma. Unsay atong gitanom, mao kanay atong anihon ugma. Hinumdumi kun kita Kristohanon, imong masabtan nga ikaw ug ako gipili sa Dios. Apan iya pa kitang giumol, iya pa kitang gapanglihok pa siya sa atong kinabuhi. Ug dako pa ang bulaton nga mahitabo sa atong kinabuhi aron kita iyang magamit. Isip usa ka Kristohanon, kinahanglan andam kita kanunay sa atong kinabuhi nga isurrender nato sa Dios aron siya mismo ang maghulma kanato aron mohaom kita sa katuyuan sa iyahang purpose nga masubay sa iyang kabubuton. Kay kita wala gyud mahimo kun walay Dios sa atong ang kinabuhi. Ang tanang panghitabo sa kinabuhi sa tao na sayod na ang Dios nini. Ug iya kining ipahimutang subay sa iyang kabubuton alang sa kimayaan siyang ngalan. Bisan unsa ka pa og sikinsa ka, dili kani ang mahinungdanon tungod kay kini mahitungod sa Dios. Dili kini mahitungod kanato. Hinumdumi nga si Leah nga wala hatagi og pagtagad, wala mahigugmaan ni Jacob. Adunay diferensya sa mata ug adunay gitawag nila nga dili maayo nga pangalan tungod kay baka. So nahimong inahan kini. Niabot ang panahon nga nahimo siyang inahan sa usa ka tawo nga ginganlan og Huda. Si Juda. Diin mitumaw ang kaliwatan ni Haring David sa Bethlehem. Diin usab nagagikan ang kaliwat ug ang usa ka panday nga taga Nazaret nga atong giila nga ginganlan og Hesus. Si Leah. Ug ato makita sa sugilanon si Leah, gibaliwala, gisalikway,
Gilimbungan, wala tagda, wala higugmaa, pero kinsa si Leah nining maong sugilanon. Siya ang nagdala sa kaliwatan ngadto ni Huda, ngadto ni David, ug ngadto ni Ginoong Hesus. Siya ang nagdala sa kaliwatan sa hari, sa tanang hari. Mao na nga igsuon dili nato tanaw ng atong kaugalingon nga labaw ta sa uban, atong tan-awon nga ang Dios mismo ang mopahiluna sa atong kinabuhi. Wala pilian ni Jacob. Apan gipili sa Dios nga mahimong inahan. Kung imong tanawon, gisalikway siya ni Jacob tungod sa pagpanlimbong sa amahan ni Leah. Wala siya pilian ni Jacob. Apan gipili siya sa Dios. Gipili siya nga mahimong inahan sa kaliwatan ni Ginoong Hesus. Ang atong Dios ug manluluwas. Kung atong tanawon ug ikumpara nato ang atong kinabuhi ngadto ni Jacob sa sugilanon nga atong gibatbat karon, susama ra gayud ug walay kalainan. Kay usahay makalimot kita sa Dios ug atong giatubang sa salamin mao ang ato ang kaugalingon. Ug dili nato makita ang atong sayop tungod kay kita man ang nagtan-aw sa atong kaugalingon, natural sa tao, natural nato nga ang ato ang kaugalingon mao atong tan-awon. Busa isip Kristohanon mga igsuon, atong isurinder ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Kinahanglan maghimo kitag lakang alang nini aduna kitay partisipasyon aron matuman gayud ang kabubuton sa ato ang kinabuhi. Uyon sa iyang gusto, uyon sa iyang tumong ug tuyo aron iyang mapahiluna ang tanang mga panghitabo sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Kaya ang tumong ug tuyo sa Dios kanato himuon kitang bag-o, usbon kita niya aron mahimutang kita unya ngadto sa iyahang gingarian ug madamlag. Mao nagingon ang pulong sa Biblia nga niingon si Jesus, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug mag-una ako kaninyo ug mag-andam akong lugar alang kaninyo aron kun asa ako, aron iligbalik nako kuhaon ko kamo aron asa ako atuwa usab kamo. Atong pamalandungan mga igsoon, ang atong kinabuhi karon. Mangutana sa atong bawnon, unsay inyong gitanom? Unsa nga liso ang inyong gitanom karon? Hinumdumi kung unsay gitanom maoy atong anihon. Magampo ta. Salamat Ginoo Lord sa imong kaayo sa imong kinabuhi. Salamat o Dios. Ikaw nagpadayon Ginoo sa imong pagpanlihok Ginoo sa matag usa nga kinabuhi, no God. Lord, among gihalad ang among kinabuhi Ginoo Lord God ining panahon na ning taknaa. Tungod kay ikaw lamang Ginoo ang nasayod sa tanan. Tudloy kami Ginoo Dios nga kami makahimo sa imuhang gihapangandoy sa imong kinabuhi o sa imong kasing-kasing alang kanamo Ginoo. Salamat sa mensahe nga imong gihatag nining kapunon Ginoo Dios. Ikaw lamang Ginoo amo ang daygon ug himayaon. Tungod kay ikaw man ang Dios nga labing gamhanan. Labaw sa tanan, ikaw ang Dios nga tag-iya sa among kinabuhi. Busa man ning kapunon nagampo kami Ginoo God Lord. Nga mga pagtulunan nga among makutlo nining among pagtuon ning kapunon among mabutang sa among kasing-kasing ug amo kining ma-apply sa among kinabuhi. Nga sa matag adlaw Ginoo Lord God among masunod Ginoo kung unsa man ang kabubuton nga imong mahimo sa among himuon diha sa among kinabuhi alang kanimo Ginoo. Salamat o Dios sa imong gugma. Salamat sa imong grasya. Among ituboy kanimo ining taknaa sa among kinabuhi, sa among pagsurinder diha kanimo Ginoo sa tanan gayud. Tungod kay ikaw lamang Ginoo ang angayan nining tanan. Salamat o Dios kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.